So karon ato nang hatagan o 15 minutes nga rebuttal speech ang atong pinangga na igsuon nga magtinibati gikan sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified nga mao si Miss Genevieve Papiliero atong pagpakan. Okay. Now, Lilia ang balang kasulatan. What's the difference between Nazarene and Nicene? Ang Nicene Christianity, maori ang nag-develop ni Constantine the Great na naman, tungod ako mga Sadducees nga nag-betray ng Ginoong Hesus. Mauna siya ay nakig-abi dito, meaning ang Roman Catholic Church is a mixture of Christianity and pagan. Manuman, kanang mga 10 lost tribes na influence sila sa mga practices sa Babylonia. Kaya pag-anip yan ni Ginoong Hesus, daghan kayo ang mga influences. So mauna sila, no? There is a difference between Nazarene and Nicene. Tanawa ninyo kay sa Badistang Nicene, whereas kani na-develop lang siya sa Nicene Creed nga dito no sa First Council of Nicaea. Next, okay, again, kani siya mao niya ang misakay sa mananap na mapintas. Mao ni nga babae ha? Wala ninyo nasairan nga there are two contrasting woman. Revelation 12 and Revelation 17. Ang Revelation 12, mauna ang babae. Ang sa ganitong babae? Iglesia. Okay? Iglesia nga nagsulot nga ang iyahang tiil na ay bulan, na ay crown of 12 stars, nga in the Old Testament no na ang mga apostolis o dinhi sa New Testament mauna ang mga apostolis. Wala na natugangan ha. Ikag sumumpay ni Simon Peter, 12 stars lagi suot. Mauna ang gi-persecute, mauning Nazarene. Gidala po ha, Nicene Christianity. Nga naman, gidala man nila ang Father, Son, Holy Spirit, which is Trinitarian, mali, base sa kung explain kagaina. Kani siya, mauni ang nagkaanang kagamay, kay gi-persecute. Kani siyang Nicene Christianity, mauni ang nakig-abin sa Roman Empire. Gidala siya politically kay gamhanan ang Roman Empire. Hinumduman ako ang nagpatay kang Ginoong Hesus, Roman Empire. Kay nga naman kung Hudiyo pa gibatong ta si Ginoong Hesus, pero Roman system crucifixion, i-betray lang siya. Pero ang nag-verdict ang Roman Empire. Hinuunaan ninyo, kung basahon nimo, duha ka contrasting church. Ako nang gingon kagay na Revelation 12, ang Revelation 17, mauna ang church. Basahan pa mo ha, Revelation 17:6. Og nakita ko og ang manulunda nag-ingon kanako, nganong nahibulong ka, igaingon ko kanimo ang tinago sa babae o sa mananap na mapintas. Take note ha, walay ang mananap na mapintas male gender, whereas ang woman is she, feminine. Nisakay ang woman or church, huwag ko nang daling hikalap no, nga naman gidalaman siya. Kunahunaan ninyo, basahon ninyo yung tanan ha. Okay, ang babayeng bigaon nga naglingkod sa daghang katubigan. Unsa ang katubigan? Versikulo 15. O nagaingon siya kanako, ang mga tubig na hikitan mo, mao ang ginalingkuran sa babayeng bigaon. Mao ang mga katawhan, kanon sa katawhan o sa mga nasod o mga sinultian. Meaning, ni-occupy ang Roman Catholic
deceiving the nation. Sa ako nang gingon kagaina, nagsulog siya o kanang baba katong scarlet and purple. Wala may laing church ani. Again, dili lang empire ang naglutos. Nga naman ang empire, mudala man na siya religion. Gidala niya ang religion sa Katolik. Ma'am Jen, Siya ang nag-implement. Parehas ng karunok, kung gobyerno na gani ang moingon, gamhanan ang gobyerno nga magpa-implementar. Mauna yung hitabo sa una, na na-implementar ang mali. Dili man sandig yun. Si Ginoong Hesus, Sabadista gid siya. Ang tungkod niya sa kanang iyang iglesia, Sabadista siya. Si Apostol Pedro, dili pud siya ang bato nga ginganlan diha sa Mateo 16:18. Tanawan ninyo ha. Okay. Sa ako nang gikan kagaina ha, balik ta diri. Church of God, kung unsay giwali ni Apostol Pablo sa naa siya diri sa Jerusalem, Church of God, mao gan ipawat katong iglesia sa Judea, Jerusalem man to ang ilang pasabot. Kung unsay iyang giwali diri sa Judea, sa Jerusalem, mao sa iyang giwali. Saan na ato siya dito sa Roma? Okay, so Church of God, listen po. Ingon gani si Ginoong Hesus, Lucas 24:47, ang paghinusog ang pagpasaylo magsugod sa Jerusalem. Nganong mabalhin man, daghan kayo ta og prueba. Okay? Si Samuel nag-ingon, sa pag-abot sa panahon, magatukod ka o usa ka balay alang sa akong ngalan. Church niya, o tukuron ko ang trono sa iyang gingharian sa walay katapusan. Tungtunganan sa tiil ni Ginoong Hesus sa Jerusalem. Kung wala pa siya nanisaka dito, dili man na siya nagpundo. So, nga mabalhin man, ang trono nga iyang mana man niya, pamana niya, ano man. Ingon sa Genesis dito, si Abraham, gisaaran nga maoy manununod sa Kanaan. Aman ang Kanaan, Israel. Unya ang mga nasod mapanalanginan. Karon mabalhin kay gruma, dili kay nga naman panulundo na nga dayon. Ingon ang Galatia. Walay Hudiyo, ni Grasyahanon, walay ulipon, ni Bili ulipon, itang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Nan, kung itaya ni Kristo sa pagkamangkot, kaliwat kita ni Abraham ug manununod sumala sa saad. Again, unsay saad? Manunod sa Kanaan. Maapilay sa Roma. Hunang-hunaa kaayo sa makadaghan. Hudiyo ug Grasyahanon, manununod kang Abraham. Walay pagkabalhin kay gingon sa bala kasulatan, ayaw pagbalhina ang karaan nga muhon sa yuta nga gibutang sa imong mga amahan. Daghan kay giingon dinhi, Isayas Isayas 7, sinati nato nga bersikulo nga ang bata nga matao sa kalalaki, ang iyahang itungtong sa ibaga, ang iyahang ngalan magtatampag Diyos nga makabagahong amahan nga walay katapusan. Next, sa kauswagan siyang kagamhanan o sa paktigdait, walay katapusan ibabaw sa trono ni David. Next, Jeremiah 33:17. For this is what the Lord says, David will never fail to have a man to sit on the throne of Israel. Roma, dili. Next, sa diha na ibihag ni Nabucodonosor ang mga katawhan ng mga Hudiyo, dito sila sa Babylonia. Lingon ang talan na kasulatan. Salmo 137, 5-6. Wala sila sa Jerusalem, sila sa Babylonia. Kung mahikalimot ko kanimo, O Jerusalem, pahikalimti sa akong tuong kamot ang iyang pagkabatid. Papilita ang akong dila sa akong alingagngag. Kung ako dili mahinumdum, kung ang Jerusalem dili ko palibihon, ibabaw sa akong dakong kalipay. Next, Matthew 5:34-35. Apan ako nagaingon kanimo nga bisan unsa nga pagkaagi dili gid ka manumpa, bisan tungod sa langit kay mao ang likuranan sa Dios, bisan tungod sa yuta kay mao ang tungtunganan sa mga tiil, bisan tungod sa Jerusalem kay mao ang lungsod sa dako nga hari. Mabalhin dili again pamana na ni Ginoong Hesus kay giilog na sa iyaha, giilog sa mga kawatan, giilog sa Roman Empire. Sila ang
kanang nagpunto diha, ipatay nila sa Ginoong Hesus, pag-ana niya, siya mo ay mo lingkod. Agan sa kanang tingon, walay pagkabalhin, ang giingon sa Lucas 1:32 ug 33, o siya maghari sa balay ni Jacob sa gihapon, ug ang iyang giharian, walay katapusan. Next, Brian Manayon, ang ingon shout sa out. kanang gihagdahina, Brian Manayon. walay hudiyo ni ulipon, ni Dili Ulipon. Next, atong ipamahayag, no, nganong, di ba, sumpay kaya sa among ang ngalan, Jerusalem, ako nang ipamatudan ha, nganong walay pagkabalhin, Jerusalem. Linda. Church of God, 12 texts in the Bible, 5 seventh minutes. day. Okay, ang seventh day, atong ipakita kung unsay kamatuoran nga ang balang kasulatan wala na siya naghisgot mahitungod og lain na adlaw. Okay? Ana man gud ni siya. Sa panahon ni Abraham, mao ni ang mga kasiguran. Naay kasiguran nga gihatag kang Moises nga additional. Na mabasa sa Galatia 3:19 to 3:17 to 19 na kasuguan nga gidugang. Kaning kasuguan nga gidugang mao ni ang atong nawala sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Pero kani siya nagpabilin, ingon ta, kung kita iyan ni Kristo, nang sa pagkamatuod, kaliwat kita ni Abraham, kung manununod sumala sa sad, then therefore, kung sa iyahang kasuguan nga gibantayan dinhi, maopoy sundon, nga naman, ang kang Moises mauni ang nadugang, Uni, fiesta. ayos. Kaning Roman Catholic Church nag-fiesta ng fiesta. Mga kaigsunan ang fiesta sa Balang Kasulatan, Feast of Tabernacle, Feast of Pentecostes, Feast of Trumpet, Feast of First Fruit. Pero sa fiesta sa mga Katolik, fiesta na sa mga Babylonia na ilang naawatan. So meaning, kani siya, pero kana siya, kung walay bili namang gani ang fiesta, nga gitudlo ni Ginoong Hesus, kay naghisgot man ang mahitungod sa iya, siya man ang trumpeta, siya kay ang messenger, no? Sa mga gospel ni Ginoong sa iyang amahan, siya ang tabernakulo, puyo ang Holy Spirit sa atong lawas, mao ni ang nawala, nga naman, mao ni ang shadow ni Ginoong Hesus, landong sa lawas ni Kristo, ang kanang meat and drink offerings, animal sacrifices, di ba, mao na siya. So sa ato pa, ang kanang dietary law, dili man na siya kasagawa ni Moises. 3 minutes. Nga naman, sa panahon ni Noah, kabalo na sila, nga naay hugaw, mamakaon, o hilo, mamakaon. Okay, next. Okay, atong tanawon ha, ani siya. Kanang ilang ibang hambog nga Acts to kani ano naman yun? Sorry ha. Okay, time po sa kadalihan. Hindi na siya makuan. Dali lang ha. Okay, ako lang siya kiikuan ha. I hope na mo ano siya. Okay. Time po sa kadalian. Wala siya dito. Wala siya. Actually, daghan kayo taong mga pero wala na po siya nakita. Okay. Kani? He that regarded the day. Isa na din ang kaadlaw ha. Because kung may grammatical structure, ang day, ang basta sundan na siya, isa na din ang kaadlaw that refers to seventh day. Okay? Kani? 2 minutes. Kani? Hebrohanon 4:4 Ano ni siya? Okay? Transparent na ha? Ingon si Ginoong Hesus din na si Pablo, again, he limited a certain day. Meaning to say, nag-appoint siya a certain day. Ingon siya, today after so long a time. Meaning to say, nagtudlo siya, mauwa nga gihapon nga adlaw. Kung sa mga gisulti dito sa Hebrohanon 4:4, about na siya sa 6 days. So meaning kani siya teaching the same day. Same day that was given before. Na naman, ang yabi ang conclusion, there remaineth
a rest to the people of God. Meaning to say, the seventh-day Sabbath remains for the people of God. So, tanawa ninyo, tanawa ang conclusion. This one po, ang conclusion mo complex sa iyahang explanation. Dili siya 1 complex. minute. Mana? 1 minute. Okay. Dili ni sa Kani siya, kani pasabutan niya, mao niya akong gingon kagaina. Di ba, may naman mo, wala na ang Sabbath days. Ang pasabutan na niya, kato nang nawala, kay ordinance na siya, writing na ni Moses mismo, pakatong gisugod siya sa imahan, mao niya ang nawala, walay labot ang katong 7th day, kay sa ito nag-ingon, Memorial of God Creation. Long na time na, pag-anhi ginang Jesus, wala ni question sa iyang mga Hudiyo. Kung malimot ang iyang gibantayan, bayan ang mga Hudiyo, malimot gibantayan. Pero wala sila nag-question. Ang ilan lang ni-question kay ito mga, ano man to sila, no? Sige sa pamantay ni Jesus, di, o ahagita na niya makabira. Ningon si Jesus na, di-allow niya o pagtuhaw mga pagkaon. Pero wala ko siya ningon, nag-change niya. Time Ningon lang siya. is over. Okay, thank you. Miss Papiliero, sa imong presentation, rebuttal speech. Then, ipahimugmatan nimo ang tanan nga angay pahimugatan sumala sa tema nga imong ipamatudan. shout out sa So, karon viewers. atong tagaan og 10 minutos sa Roman Catholic Church Hallelujah. Barangay pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alima Municipality of na mao ang buhatag ng cross-examination ngadto sa presinto. So atong welcome atong tanaw ng oras. Time starts. Si White, member ni siya ni Dagil. Sa niya pong kapam. Thank you, Mr. Moderator. Isip afirmatibo, doon ako'y katungdanan nga ipangutana ang akong presentasyon. Madam, paminaw. Nakaraharman siya. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ. Unsa may imong nadungog? Smala sa Katolik. Noon sa ang Katolik. Founded by Jesus Christ. Very good. Okay, wala pa ako may kutubag, di ba? Pero basahan pa mo dinhi sa inyong kaugalingon nga libro. Unsay gingon dinhi sa inyong kaugalingon nga libro? Okay, basahan ako ha. In fact, in this one and only Church of God, its very beginning, there arose certain roots which the apostle strongly censure as damnable, mautong naising Christianity. Pero ang unang yung mga Kristyanismo, mao itong Church of God, na mao ng Nazarene. So, that's, inyo ni kaugalingon, katigisim. Dili lang kaniha page 236, page 817. Yes, out paring LP. Sunod ka pangutana. Lord Valdez Social. The World Almanac and the Book of Facts. Roman Catholics founded by Jesus. Unsa imong nadungog? Founded by Jesus according to Roman book. However, kinahanglan ta makabalo nga nagsulod tinagandaan si Apostol Pablo, Galatia 1:8. Bisan pa kami manulong dagikan sa langit, magwali na dili uyon dinhi patunglo siya. Unsa man ang Roman Catholic Church, wala ka nasulat dinhi. Unsa gingon ipatunglo kini sa may labaw, anghel or dead. Kung gisulti na diha, dili mo bow down. Mo bito nang sa una gipamatay sila no, nga naman dili sila mo bow down atong Roman gods. Same anak karon ang mga katawhan nga Nazarene, ang Church of God mao'y gipamatay. Ayaw pagtuwa na kayo na nasulti dili. Gingon dili sa inyong
baptism gihapon. The Old Testament and the Old Testament is an indispensable part of the sacred scripture. Aning Church of God mao ni ang daughter of Jerusalem, the daughter of Zion. Whereas kanang Roman Catholic Church, daughter of Babylon, daughter of Carjan. Tanawa ganina na. Diba, mo naman ta dito sa Old Testament no. Next, naadyo rin daghan. Next question na. Also, pakutan na. So, nadungog ni mo nga ang Roman Catholic itukod ni Kristo according sa ebidensya. Lahat nadungog dito ni mo. According sa reference nga dili aman ang panaglong Ay, diri. wapa ko na akong masisten. No. 1 minute question na. Oh, sige go. Nadungog ni mo nga ang Roman Catholic itukod ni Kristo sumala sa libro. Sister, okay na ba? Okay na. nadungog na ko. Nadungog ni mo. Ah. So nadungog ni mo, kinsa may nagtukod sa Roman Catholic sumala sa imong nadungog. Oy, nag-greet ko. Nadungog na ako, permanente pero sa akong tubag nimo, sumalas ang nadungog. Di, No. Ikaw kasi mo dito, mapagkutana, kinsa may nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Sumalas sa nadungog na to. Kinsa? Pero ang atong pangutanan di. No, patubag ako. Sumalas sa nadungog. Nangabanag diri sa bala na kasulatan. Ingon ka ha, objection wala ka ako apa. Ako apa nga time. Object ka na. No, 1 minute. Kami na sa Give objection. me my time. Moderator. Natay objection of period. Moderator's time. Ang akong pangutana kay iya man nadungog. Ang akong gibasa. Sumala sa imong nadungog. Kinsay nagtukod sa Katoliko. Very simple question. So the question is very specific. Please answer. Okay, i-answer na ka na ko pagay na. Insay na ba? Dala siya ako so bisan pag-i-ancient resulti. Ako pong pamatadan rin sa inyo na. Objection, 1 minute to answer. my question. No. Kapalo lang kita. Objection. No. Mula ba ito na Biblia? Basahan Yes, ka. Moderator, At teaching of your Catholic Church. Basahan ako ha. Ignorance of the scripture. It's Person na ignorance of pagpapala. Christ. No. Tao ba? Ignorance of the Okay, no. scripture. Okay, no, so Ignorance of the scripture. Ignorance of Christ. Ayaw. Sa ito tingin sa balang nakasalatan. Church of God. Walay Moderator, point of order. Church of God. Moderator, objection. Fire. Walay lalis sa ana. Niabot man madinhi sa Pilipinas tungod na kay gilutos kami. Imagine na lang 1,260 years. Naanas pa lang kasalatan. 1,260 years na paglutos. Kinsa naglutos? Papasi. Moderator's And, time. Roman Moderator's Empire. time, please. So what is your objection, Mr. Alima? Ang akong pangutan na person kay iya man kang nagdungog akong ibasa, so ako pangutan na kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa nabasa sa ebidensya. Kaya nga atong debate according to the Bible and reference man. So according sa referensya, kinsa may nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Tugan lang ko sa tinuod. So ang pangutana, Kinsa pinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa sumala sa imong nadungog. Answer. Nadungog na po nimo akong answer. wa pa kang mag-answer. Mingan ko nadungog lagi nato nga si Kristo ang nagtukod. Pero ano lang, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Mutuo na lang mo ana bisag wala diri. Inyong kaugalingon o ignorance of the scripture. Ignorance of Christ. Mao bitaw na nga dili ka magdugang, dili ka magkuha sungala sa Biblia. Nga naman, kung dugangan ang hampa, kung kuhaan nimo ni, kuhaan ka sa right to enter or to eat the tree of life. Sa gibuhatin niyo, pagdugang. Mamakpak mo? No! Basta lang ang Biblia. Dala siya also. Time of answering is up. Anghel gikan sa langit. Next Danaog question. diri. For next question. Ipakulo siya. Time of answering is up. Next question. Sunod nga pangutana, dinhi sa Philippine history, sinulat sa mga banggiitang historyano na protestante, niingon dinhi, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion.
This religion was Christian in origin. Paminaw, sister. Being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutana, nakadungog ka ba sa akong gibasa? Okay, objection moderator. Pag-present mo ko kagay na sige siya lakaw-lakaw. Karon nga nagtanaw ko diri sa kongkuan, i-object. Barugi o kung sa imong gisulta Mr. Alima, ayaw himuang nga mapanaw ra ka sa sa uban director dito ka sa imuha. So, kinahanglan nimo bantayan mo kaugalingon kung saway ka sa uban. Counter objection. Mr. Moderator, balik ko sa pangutana. Sumala sa akong nabasa nga imong nadungog kanaminaw man kaha ka kinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa lain na usap na ebidensya na akong gibasa. Kinsa? Please answer. Ang ubab. Linya ba na siya? Apostolic succession ha? Church of God si Apostol Pablo. Nga nung lahi Objection, Mr. Moderator. No. Standing my question. Okay, excuse me for a while. I repeat my question, Alina. I repeat. No. 1 minute po ako yung ubab, Mr. Alina. Nag-object ko. No. Right 1 ako. minute po, Ms. Right Priya. ako mag-object. I have the right to speak. Oh, I yes. have the right Yes, to I have right- I have 1 minute right is to- my time, Mr. Alima. Object. No. Akong pangutana, balik ko na. Wala di-acknowledge sa moderator. Moderator's time. I accept the objection. What is your objection, Mr. Alima? For not responding my question. My question is very clear. Kay nitubag man sa kaiya ko nung nadungog. Sumala sa imong nadungog sa Philippine history. Nagisulat sa mga dili Katoliko na historian. Balik ko na hugbasa ha. The greatest legacy to the Filipino people is Christianity. Especially the Roman Catholic religion. Palong sa po, Mr. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kay mitubag ka man nga imo ni nadungog, kinsay nagtukod sa Roman Catholic religion sumala sa imong nadungog. Klaro ha? Kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Ang akong gustong ipatubag, kinsang tawana sumala sa imong So nadungog. answer, Imo man ni nadungog. please. Philippine history. Sumpay diha ka na Apostol Pablo, dili. Mr. Moderator, apostolic succession ta ha? No, Mr. Objection Moderator. again, Mr. Moderator. No. You're not Paisulan responding my ko. question. Again, nadungog na to. Philippine history mong ibasa. Philippine history. Pero si Apostol Pablo, apostolic succession ta. Mr. Moderator, nakita na to. Apostolic succession, nilahi mo. Iaanak mo dito. Giimo nang gitubag kagaya na asa gitubag ang iglesia ni Ginoong Hesus. Layang gitubag. Pero sa liman, manong mabalhin man sa Roma, manong ipangutan naman na nimo, manong igin man nimo sa kuha, difference man na, tao ang magbuhat. Biblia ka mo balik. Kay kanin Biblia, walay nakulang. Kay ang baba sa Ginoo may nagsulti, ipadako na to ang balaang kasulatan. Kay mao niya ang pulong sa Diyos na walay nakulang. Isaias 34:16. Ang tibok ang kasulatan gibugna sa Diyos nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagpadlong, pagsaway, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Diyos mamahingpit. Matamasunod kang Apostol Pablo. Naunsa ninyo ang pagka-apostolic Moderator's time. Point of order. The question is, who founded the Catholic Church according to other reference? According to other difference gani, unya ka na ma-reference si Subay ba diha? Wala oy. So mo na Sa ako ito ng ba? pinyon, conflict. So mo ito ba, Mr. Alima? Oh, ito Next na question. Church of God. Dinhi sa libro sa DepEd, kay maestra manggod ka, dinhi sa bakay sa basic education curriculum sa third year, matod sa libro sa DepEd, nag-ingon dinhi, ang simbahang Katoliko, sangay ng Kristyanismo, ang relihiyong itinatag ni Jesucristo noong unang siglo. Nadungog nimo? Nadungog? Kung imo nadungog, kinsa sino ang nagtatag ng simbahang Katoliko ayon sa DepEd na kung saan ikaw po ay under sa DepEd as guro? Dili gyud ni matarugan ang imong gidaladala. Naroon
recognizing Christianity. Christianity. No. Ano ni siya? Kani. Libro sa dipid. Christianity, di ba? Mr. Moderator, objection. Okay. Ang atong pangutana, ang libro sa deped. Nana di itong libro sa Kubagang pangutana, mato sa libro sa deped, Oh. ang simbahang katoliko, ang simbahang itinatag ni Jesus noong unang siglo. Naminaw man kaaka. Naminaw mo ka sa glasyon. Ayaw sapaw, kinagutana ko. Apila ka ng Nagutana sapo. ko, Objection moderator. kinsa Apila ka ng sapo kayo sa kuha. sa katoliko, Objection moderator. mala sa Objection libro sa moderator. deped. No. Objection moderator. Kung ako'y mo-object nimo, di na kamuhunong. Ako yun ang na-object, dapat counter-object ka. Nag-counter-object gani ko. Oo. Nino Karon, sa ihapon sa mga... moderator ang sound. Kaya mag-object siya. Ang ako ada, kinsa may labaw. Biblia or kanang diped. Sa ako nang gingon ha, o ikulog man ko sa diped tungod na anak, imakulog. That's a way of persecuting the true church of God. Maunay may tabuon niya sa Mr. Revelation Moderator, 13:18. No. Kay sorry ako, 1 minute ako 5. Revelation 13:18, 666. Mauna ang Sa nasa sa inyo ang karon. Ang pagtuog, ang Adto naman sa buhat sa mga 666. kamot. Mauna ang naitabo ninyo. Ana. Nawatan ninyo ang kaldero. Balik Ikulog din mo ninyo na. ang kaldero na mo. No. Tinahanglan mo makabalo sa false Christianity. Nga naman, maunay gisak na nagsakay siya sa mananap na mapintas nga mawang Roman Empire. Wala na may Objection. lain nga Roman Empire. Ganong na Wala maestro may may lain taon doon? nga- Kaunsa man Okay, ka? na maestra ko. Pero dili ko musulod anak kung unsay na nila. Dili ko musulod. Objection, hilom lang. Nawag sa daday karon. What? Nabayo na daday kalibutan. Dili na mo to sa Bible. Sir, Totoo din na. objection ba? No. Ipadako na to ang palakasalakan. Ito, kasi No. Tingog sa tao. Kung saan Moderator kayo style. kagirabis. Tingog sa tao. Moderator Kung saan style. kagirabis. Tingog sa tao ninyo karon. Mr. Ang ni Mr. Alima. Debater. Pero saan na itabo? Mr. and Miss Wala siya. Debater, point of order. Moderator style. Okay, dili lang ka magbayas, Mr. Moderator. Kapila ka Dili siya ka na bias. pumatay na. Kapila Point siya na of object order. na na, mo-object mo, dili niyo paminaon. So, Nakawa ang fairness. Fairness is a fruit of the Holy Kanira nga Spirit. debater ang gusto Pag-awa ko niyong kagalingan. uniform. Muna na itabo sa mga eskriba, mga parisiyo sa unang panahon. Sige silang tanaw ang Ginoong Jesus. Tayo po Pero wala presentation siya is kabalo. up. So, moderator style. Para sa kahapsay, taliwala sa naglagubo ninyo mga pagbati, luha. Sumala sa inyong gikasabutan nga during sa cross-examination na ay objection o counter objection. So ako nagpaabot ko kung na objection, kung na counter objection, ato ng tagaan o pagtagad. Mauna nga dili magsapaw ang duha. Kay maminaw man ko kung na objection. Maminaw man ko kung na counter objection. So ang ako lang abutong kamo dito sa tema nga inyong gisabutan o inyong gipirmahan. Mauna nga during sa cross-examination o palikod, dili na time nga ang mangutana mamahayag kung niya magbalos-balos mong duha na time allocation nga atong sundon. Pila na lang ka-oras, minuto timekeeper. Tayo na sa cross-examination. So atong papakan ang nag-cross-exam. So, niini nga punto, musunod ang 15 minutos nga rebuttal speech sa Roman Catholic Church pinagi ni Mr. Paul San Pablo Alima. salamat Mr. Moderator. Salamat po Madam No nga nakalisod yung kagtubag sa pangutana nga simple. So, sa akong 15 minutos nga rebuttal, akong presenta ang akong presentasyon, akong gipangutana kang Madam. So iya kong gisuroy-suroy bisag asa. Dili siya responsive sa akong pangutana. Pero
malipay ko o nalipay po mo nga nakaangkon gud siya. Akong gipangutana kaganina sumala sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro man din nga mabasa kay mo manggipirmahan nga kini nga debate pamatud-an sa Biblia nga referensya. Iya man ang gidawa. Kung ako pa-teacheran di ko ni papasaron ba? So pakiro man sa magtutudlo. Wakasa sa iyo po magtutudlo kay himuon ko ikaw karon na estudyante. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro na ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Dayon sa gipirmahan nato sa atong kasabutan, mosugot ka na kining debateha pruebahag referensya. Mo nang akong gipangutana kining libro di man sa Katoliko, libro man sa kalibutan nga gisulat sa mga batik sa kasaysayan nga ang Katoliko tinukod sa atong Ginoong Kristo. Dahil nangutana ko kanimo, naminaw ka ba sa akong gibasa? Nito ba ka? Naminaw ko, Brad Paul. Sumala sa imong nadungog, kinsa may nagtukod sa Katoliko? Mitubag kang si Kristo. Sa ato pa, naadi ay ebidensya na si Kristo ang nagtukod sa Katoliko. Di lang yun ka mo dawat, kay mapildi man ka. Kaya imong Jerusalem Church of God 70 sanctified, di man na tinukod ni Kristo o buangkon siya sa ebidensya na ang Katoliko tinukod ni Kristo, papilin bangkaruta siya sa debate. Kung ang kutob sa iyang mahimo, nabalipan yun siya sa ebidensya. Sama ba sa usa ka tao? Miingon ang tao, walay adlaw. Kung ang tao mo ingon walay adlaw, nagpapalido ba ka na sa kamaturan nga way adlaw? Ngano mo ingon man siya nga way adlaw, nahapit magani maliki ang iyang agtang sa kainit sa adlaw? Mura po ni si Madam, mura ni uwak, nga di sanaan na ebidensya, magpawawa. Pero sa imong pagpamalibag sa ebidensya, na Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, di sandili nimo kinidawaton sa kinasing-kasing ang nagbuntaog na ebidensya na ang Katoliko tinukod ni Kristo, dili ka na makapaimbalido sa kamatuoran. Kanang imong gituohan na Jerusalem Church of God mo na'y tinuod nga iglesia. Kaysa ako nang gingon iyang gi-affirm nga kanang Church of God 7th day sanctified. Again, ang Konferensya General sa Amerika niadtong 1931 nagtigom og gibutuhan nga si Andrew Dagger pagtuon sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa 1931 pa mo, Madam, nakaabot sa Amerika. Whereas ang simbahang gitukod sa Jerusalem, gitukod ni Kristo. O mayroon sa sayang apostol, ingon nga nagpamatuod kamo sa Jerusalem, kinahanglan na mo adto kamo sa Roma, and according to the world history, the headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Mo nang naa karon ang sentro sa simbahan ni Jesucristo sa Jerusalem. Dili kay gikan sa Amerika niadto sa Jerusalem o sa Jerusalem nipadong sa pagadian. Aron ihirehistro ang Jerusalem Church of God Oktubre 23, 1981. Wala kay nahagpat ng mga ebidensya. Mao nang ang imong presentasyon bisan asa na lang mo padong. Moadto naman sa Santo Papa 666, moadto naman sa mga pista, moadto naman sa nagpapahulay, moadto naman sa Trinity, moadto naman sa Nicene Creed. Murag manok na nagsalimuang wa katuod sa pugaran.
Naklaro ang atong subject matter. Pagumsan. Imong katungdangan ni ining maong debateha na iresolba nimo nga kanang narehistro ni atong 1981 tinuod na ni Kristo. Amigo, maing hapon bro. Siya. Mo nang gisuklan ta kay ini ngano man aron ibulgar sa publiko Navy. na kining argumento is fallacy of imaginary conclusion. Mura ka mag-imagine ba? Kini among church of God, church of Jerusalem mo nagitukod nito. Nag-imagine ka, walay pamatuod sa realidad. Ang Katoliko na man. Lawrence Garcia, maing hapon. May wag ganina nga sa Jerusalem gitukod. Sakto na. Di na debatable. Pero sa may giyon sa balang kasulatan. Mateo 21, versikulo 43, unsa may giyon sa atong Ginoo. Ginoo na giyon na yan. Sultihan ko kamo. Isa kisultihan ang iyang masusunod nga ang gingharian sa Dios. Unsa man ang gingharian sa Dios? Mo nang iyang simbahan pagakuhaon gikan kaninyo na tumahudiyo na to sa Jerusalem o igabalhin sa usa ka nasod. Ibalhin na sister. Wa ka kabasahan no? Nakabasa ka, pero wala mo sabta. Wala mo sabta. Igabalhin sa usa ka nasod nga dito mamunga og mga bunga. Unsa maning nasura di ni pagadian. Dili ni pagadian sister. Mamunga gud og daghang bunga. Tapos ano yung bunga pila ra ka buok. Gamay ra. Sumala sa balang kasulatan, mamunga sa daghang mga bunga. Monang ingon na nagpamatuod kabukanako sa Jerusalem, kinahanglan magpamatuod kabukanako sa Roma. Kamo inyo mag-bypass ang Roma. Dito mamog Jerusalem to pagadian. Naunsa naman ng taon, wa mo mahapit og Roma. Ato sa Roma. Nga naman, kay magunsa man sa Roma. Roma Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa 8. Kamong mga taga-Roma, gimahal o gipanggal kamo sa Dios, gipili kamo ngayang katawhan. O diha sa Roma, ang pagtuo mukaylap sa tibuok na kalibutan. Hepestes, himon, in katanggilitay, in hulo, tukusmo. So na ang compound word na katahulos. Nga ang Roma di ay ang gamiton nga sentro nga ang Kristyanismo mukaylap sa tibuok na kalibutan. Mo nang sakto ang Katoliko. Gikan sa Jerusalem, niadto sa Roma, o diha sa Roma, ipamatunan sa kasaysayan na ang headquarter sa tinugod ni Kristo dito gi-establish sa Roma. Palakpakan na itong Ginoo. So ang imong iglesyang gipasakupan na narehistro niadtong 1981 dili muhaom sa roadmap sa simbahan na naa sa balaang kasulatan. Wala mo'y record na gikag Jerusalem, miadto mo sa Roma, miadto mo sa gikan mo sa Amerika, miadto mo sa Jerusalem, pag Jerusalem, miadto mo pagadian. Nangaon sa aming tao. Gibaypas man ng Roma. Nag-ingon ang Ginoo nga adto mo sa pagadian. O nag-ingon ng Ginoo nga ingon nga nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, muadto kamo sa Roma, nganong wa man mo simbahan sa Roma. Nganong miditso man mo sa pagadian. 1981 pag mo natukod. Maguwang pa ko sa inyong simbahan, sister. Natawo ko 1974, manghod na ko ang imong simbahan. Tapos mo claim ka na tinukod ni Kristo. That is fallacy of imaginary conclusion. Di ka mag-imagine din So akong di pamatudan, even ang libro sa DepEd. Maura ni ang teacher sa DepEd na magsupak-supak sa libro sa DepEd.
Giklaro sa litbit nga ang simbahang Katoliko ang relihiyong itinatag ni Jesucristo sa Jerusalem noong unang siklo. Pananglitan si Madam maghimog lisor plan, ginamit ang libro sa dipit. Kung sa bayan ito ba nga ang simbahan sa Pagadian? Ha? Monang Madam, niining atong debate, hinaot mo uli ka sa inyong panimalay nga hinlo ang konsensya. O hinaot, Madam, gi-advise na to nga magpanahom ka sa imong pagtuon sa kasaysayan. Ayaw pag-imagine. Hindi man ta din nahilo sa Cebu. Kung mag-imagine ta. Kasi ba? Ang ato ay dapat guided sa makamaturan kung ebidensya. Nabisa ng saon ka ng Jerusalem Church of God 1775 na narehistro sa Pagadian Oktubre 23. Wala na ebidensya nagitukod ni Kristo. Ako na kiklaro din is watching mayong hapon da. na wala na ma-align sa roadmap, sa history, sa simbahan nagitukod ni Kristo. Ug miingon pa siya nga sila kuno tong gilutos sa unang 3 kagatusan ka siglo. Pero wa siya ebidensyang gipresentar. Fallacy of imaginary conclusion ang tanang presentation ni Madam niining mong debate. 1 minute, 45 seconds. Pero akong gipamatud-an nga ang Katoliko ang gilutos, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, walay landong sa iyang paglawig sa laod sa kasaysayan nga nahanaw kay gipanumpaan kini ni Kristo igusum pobiscum sum omnibus divos osque ad secula seculorum. Upanan niya kining simbahan nga yang gitukod sa Jerusalem lagi lumpay sa Roma o gipakaylap sa tibuok kalibutan pagkaubanan kini sa Ginoo sa tanan nga mga adlaw sa iyang paglawig sa laod sa kasaysayan. Mao nang kaming mga Katoliko mituo kami sa Ginoo na siya nagsulti sa tinuod. Ug ang pag-exist sa simbahang Katoliko mong bugat na prueba nga ang Ginoo wala kay landong siyang pagpamaka na kining simbahan nga Katoliko mong simbahan na iyang gitukod sa Jerusalem niadto sa Roma ug nakaabot sa Pilipinas niadtong 1521. God bless, mayong hapon kanatong tanan hinaot para langinan kita sa Ginoo niining mong public debate ug mulig-on ang atong pagtuo nga Katoliko. Palakpakan natin. So, daghang salamat, Mr. Paul San Pablo Alima, sa imong rebuttal speech. Sulod sa 15 minutos. Before ang cross-examination, ikan sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, butlan nako nga ibalik ang ilang gikasabutan. Na during presentation, walay panghilabot si Bisan Kinsa apil ang moderator. Bisan pa ang argumentum at hominem. Dili ako mangahas sa pagsupak sa ilang ikasabutan. Pero sa tanang debate nga akong gimoderate, mga dialogue, naningkabot ko nga dili bias o ako ka nagibuhat. Pero ang usa sa mga magdidebate, nakadugog ko nga bias, a fallacy of non sequitur. It does not follow. Kaya naningkamot ko, nasundon ang ilang kasabutan o diha ko moagi, bisang Katolik ko pa o dili sa ilang di kasabutan. So, daghan ang mga fallacy according to argumentation na debate ni Africa. Daghan po ang mga argumento.
mauna nga hope nga kita nga naminaw maka-decide o mga kapon tungkol kay dili man kini panagbangi, panagtigi sa kasing-kasing kundili sa rason, dili sa koraton, dili sa kasing-kasing. So, ako kining ipanayag para mahapsay ilabi na panahon karon sa cross-examination. Nga kung pananglit ang iya question 1 minute, kung niyawa pa maabot ang 1 minute, gusto na niyang patubakon, so iya ka na nga jurisdiction. Kung mutubak, so kinahanglan nga 1 minute. Pero kung gusto siya na mag 1 minute before ang iya question, pwede siya maghimog premise before ang question aron musubay sa usa ka minuto matag pangutana. So ang hinaot ako nga ato kini na klaro nga ako igo lang nagpatuga ug adunay pangutana before ang cross examination ug unsa kunoy sunod human sa mga summary. Siyempre magkumustahay human sa summary pero daay nangutana kung pwede ba daw mangutana ang tagagawas. Ug akong giingnan nga basig na pay oras sa open forum pero i-address ninyo kung asa mo mangutana. Adto ba mo mangutana kang Mr. Alima o adto ba kang Miss Papeliero. So kinahanglan ninyo i-address sulti nyo nga pero di pa mataan na ka time. So atong sugdan ang napulo ka minuto Anton nga cross-examination ngadto sa presentor gikan kang Miss Vince Papeliero. Shaman, Ma'am. Cariaga, City. Okay, sige. So, again, no, kamatuoran lang yun ang atong pagawas. Sumala sa barang kasalatan. Kay magdugang, dugangan sa silot, o ang magkuha, walay right na sulod sa ginarian. Now, question. Kaning Church of God dinhi sa iyang Catechism of Catholic Church nga nabutang diri capital gid ha Church of God i-deny nimo or dili? Di gyud madam kanang Church of God diha kanang gitukod ba ni Kristo ug ang gitukod ni Kristo ug imo po giingon ang Katoliko man di ba naminaw mga grinan oh careful si Jesus Kristo dito nagtukod sa Katoliko sumala sa kunadunggan. So one na contradiction na kanang Church of God refers to Catholic Church na imong nadungog o imo pong gitubag ay nagtukod mao si Kristo. So, Nganong dili man Roman Catholic Church ang gibutang niya dinhi? Nganong Church of God capital pa gyud unsa ang capital Mr. Paul? Proper noun or common noun? proper Noun. refers to the church founded by Christ and according to the evidence imo nang napaminawan kanina og miingon ka nga naduog na ko Paul nga natukod si Kristo. So either Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, Church of the Firstborn, Church unsa ba nga church at Judea, Church at Rome, isa ra na sa ka church refers to the church founded by Christ nga mao ni ang Roman Catholic Church nga imong nadunggan o imong gitubag kay nagtukod mao si Kristo. Sunod pagutana. So, meaning, wala kay mabasa sa Biblia. Unsa day ng one, Mr. Alima, adjective or noun? One, holy, Catholic, apostolic. Descriptive, adjective, or noun? Noun atong gipangita diri Mr. Alima. Ang Noun. holy one, holy, Catholic, apostolic, church. Objection, moderator. Ang akong pangutana, huwag ang itubag sa akong pangutana. Adjective or noun? No. Direct na tubag, Mr. Alima. Kaya dili man kategorikal yung pangutana. Kung kategorikal, matubag ko gisa. Dawa mo mapianan. Lagi isa, paminaw lagi. Paminaw.
Wa di ka nag ipanimahin baga sa Di naman gagana mang good, di man ko kamo dubago direct. di Dili kategori ko. pa ikaw na human. No. Ako lang ba? Siguro naman tayo. Nakay ka nang i-explain, supporting explanation, mamili mo na ka. Gi-qualify kay nako kay wa ko Noun or adjective? wa man ka magingon na capital or small. Dapat karuhan na imong pangutana. Para di ko ma-qualify, para di ko masimpyat sa pagtubag. Kung ang imong buti pasabot capitalize, gibutang tang small letter 1, holy, Catholic, apostolic, kung small letter na, that is adjective describing sa Church of God na nasa Bible or Church of Christ nga kana nga church according sa admitted facts nato niangkon baya ka nga ang Roman Catholic Church is one and the same sa one holy Catholic and Apostolic Church. Kana siya descriptive names. Meaning, dili noun. Ang noun katong capitalized. Okay, sige, pangutagdogang pangutana. Yes, proceed. Katawhan sa Diyos, people of God, Ecclesia. Noun or adjective? Depende lagi na kung small o capital. Okay. Pag small letter, ekaleo, ecclesia, meaning people. Unsa na nga people, mo nang himo niyo i-capitalize. Church, meaning singular, ang iyang gi-refer, o ang simbahan, isa na magandang simbahan. Walang tawag ng Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, One Holy Catholic Apostolic Church, Catholic Church, Roman Church, refers na sa isa lang ka simbahan ang itukod ni Kristo ug mao na ang naa sa katekism. Salamat na nag-study na kagsisisi. Kristo ipadayon na sister. Okay. Ipadayon. Basahin ko. Sige, pangutana. Ako ko naman. Ipadayon na kanang pag-study nimo og katekism og Catholic Church kay hapit ka mga Katoliko. Okay, ang akong kasabot ha. Kapital diri. Ano mausab man ninyo? Wa ay mabasa diha, Mr. Paul. Basahin ko. Kung moingon kag kapital, basahin ko 1 Holy Catholic Apostolic nga kapital. Kay kani Church of God nga naa dinhi kanang gipasakapan ni pasakab kapital man na. King James 1611 kapital na. Meaning, there is only one Church of God founded by Jesus Christ, 30 AD. Karon, mahama kang mabasa niyang kapital. Basahin ko. Kana laging one, holy, Catholic, and Apostolic, descriptive lagi na. Descriptive ba? Nagkasapot ka descriptive? Gidescribe ang noun nga capitalized nga church. Nga kana nga church is holy. That church, capitalized, that church is apostolic. That church, capitalized, is Catholic. So, kanang one holy Catholic Apostolic Church, naghulagway na, nag-picture out na, ni atong singular church, na giingon na mo nga capitalized. Kay, adjective man na, dapat, capital kung noun. Pero adjective man, ayaw ko pangitae na adjective, himuon mo nga noun. Di na tanga mo, di na pa mo eskwela ini. Di na ko magpatugon mo sa high school, na kumuha na yung tinudluan sa ako, na imong ipa-capital, ay imong noun ang adjective. Okay. Naabay, mangiskwela ka ani. Naabay adjective nga mahimong noun? Uyo na ka, Mr. Paul, nga adjective ang one, holy, Catholic, Apostolic, gihimo ninyong kapital. So kung kapital na, Mr. Paul, nahimo ng noun, conflict ang imong pasabot. Next question, Mr. Paul. Based on Daniel, ha? Ingon si Daniel din, gisultian siya sa Ginoo nga nag-ingon. Ako kasi. Lagi na ikaw. Daniel 12, Hinoy diog siyang ingon, padayon sa imong panaw, Daniel, kay ang mga pulong himuong
himuong tinago o tinakpan hangtod sa panahon sa katapusan. Kautana, Mr. Paul. Natago man yun ang Roman Empire. Huwag man ang nabulgar sa unang panahon, pero nahimong natakpan hangtod sa katapusan. Uyan ba ka, Mr. Paul, nga ang ikaupat kagingharian nga universal mao ang Roman Empire? Ang ikaupat nga mananap sa Daniel o dito sa Revelation, kung anak ko nang makikulang na yung impormasyon, refers to the empire in Rome. Nga mao ang the sixth power of the world during sa time ni Jesus. Pero madam, i-distinguish ang Roman Empire o ang Roman Catholic Church. Kaya masik marambol na nimo, basta ba yung ka na Roman Catholic Church, the same sa Roman Empire. Ang Roman Empire, imperyo. Nga ni anang imperyo na atiha ang Roman Catholic Church. And according to the world history, the principal reason why the government cannot permit such organization refers to the Roman Catholic Church to exist. And Nero was the first persecutor of the Catholic Church. Okay, nadungog na to mga kaigsunan. Uyon si Mr. Paul nga ang fourth beast, the universal kingdom is Roman Empire. The question now is, sumala sa Daniel, pila day kagingharian nga universal? Kung naapay gingharian nga universal nga nisunod sa Roman Empire? Pito man na sila. Pito man na kalpinta sa mananap, representing the seven powers of the world. Ang una na, madam. Objection, moderator. Sige, sir. Kailangan ka magbasa o pito kagingharian universal. Kaya wala, tudluan ka na. So, seconds remaining time. What is your objection? Okay. Ito na siya, madam, napagka sa kaupat. Ang una na, madam, Egypt, Medo-Persia, Egypt, Medo-Persia, Assyria, Grecia, Babylonia, Roma, o Anglo-American. Ang Anglo-American, universal. Kinagali sila United Nations dyan sa Amerika. Mumana ang last power of the world gani at karon na bilong kanang ikaupat kana ika-unom hangtod sa una humana na siya past na history. So kanang ikapito nga Anglo-Americano ang ilang headquarter mo ng United Nations composed of many nations around the world muna ang the last power of the world. Universal gihapon ang iyang status kay lukop man sa tibuok na kalibutan. Unang tubag sa imong pangutan na. Okay. Pito. Naabay gisulti din sa balahan nga kasulatan nga pito. Kung Naawala. Kung mapildi ka. Yes, ano ba? Upat ka. Kung mo imong kapildihan. Mr. Moderator. Time Ikaw of yun, sir. questioning is over. Okay sa. Pangkuna sa siya na mapildi. Time check, Mr. Alima. So, Si by the bill gihapon. humana ang oras sa pagpagutan. So, karon musunod ang summary. 10 minutos na summary sa Church of God, Jerusalem 70 Sanctified. Atong pabinaon ang 10 minutos na pagbuo sa tanan nga pamahayag. Okay, sige. So balik tanong, sumpayan na to. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Dili day tinuod na Kristo. False Christianity inyo ang gituhan. Ayun. Namatay Biranes na Bano Domingo? No. Take note.
isa ra ilhanan sa matuod nga Kristo. Hinumdumin ninyo, inyong Friday, kung mag-death anniversary, fix ang adlaw. Okay, summary na. Yes. Dili day summary. Jerusalem Church of God, Seventh-day Madam. Founded by Jesus Christ, 30 AD. 30 AD, nga naman, tumatungaw sa simana. Tunga sa simana, paunungan ang paghalan. Before nagmatay si Ginoong Hesus na siya kanang submit. Di ba no? Si Mr. Lima nawala. Dahil na nagbasa ko diri, nasuko siya. Karon nasa siya. Okay, balik ka. Sir. Okay. So we have here, there are only 4. Magbasa lagi tag Biblia para di ta mawala. Ang gihingan sa kanang kasulatan, 4 lang kaginharian. Nganong na ay 7? Walay 7. Pagbasa mong Biblia. Ana ni siya ang ika-4 kaginharian na universal. Mauna yung nagahom ha sa panahon ng Jesus. Ingon sa balang kasulatan, mahimo dayon di ay nga maputi ang itom nga kanang itsukihanon. Dili oy. Mukalit lang tahay. Ugon sa ilang ngadan ang espiritu, no? Maoy nagahom ang mananak na mapintas o yun si Mr. Eli kagaina na ang ika-4 na ginari ang Universal Roman Empire. Terrible one. Makalilisang. Kani siya ang nahitabo sa panahon ni Constantine the Great, mao to nag-naisin Christianity siya. Iyahang gilegalize ang Sunday. Siya rin nag-legalize ha? Naaman sa history. Basahan niyo ang history. Bisan pag-aak ang history, mauna yung magawas. So panahon na ni Theodosius the Great, kana si Theodosius the Great, sumpay na ha, Roman Empire na, nabahil ang iyang ginharian, kang Honorius o kang Arcadius. Si Honorius mauna ang Western Empire, mauna ang Roman Empire, o katong isa, katong Byzantine Empire, birana siya. Human nahitabo na fall ang Roman Empire, na ay great fall. Diha na nagbahin-bahin ang gingharian ni sa ikapat ka mananap na mapintas na himong 10, walay 7. Walay 7 ha? 10. Ang nahitabo lang, katong 7, ay katong 3, naibot, na-black up, kung tanaw nimo na ay mga priest na na-convert, mauna yung nahitabo, no? Na na-block up sila. Okay, tanaw ni, mauna yung pag-ingon. Mauna yung panahon ni Constantine the Great. Sunod, mauna si Theodosius under niya. Panahon ni Justinian, mauna ang pag-convert kibali daw sa pagan Roman Empire to Holy Roman Empire. Imagine na ha? Dili pa si Ginoong Hesus na tao. Dili pa nag-declare. Wala ko nagsultianan ha, wala ko gasihanan. Di lang nato mapakita diri. Dili pa na-declare nga ang pagan Roman Empire na convert daw. Okay, ani siya, online naman kita no, digitized na ta, technological world, mauni ang nagpamahayag. Pero tinaghanag diri ang papasi, tinuod man, ang nahitabo mang God, nag-aakot pa, di dalang Christianity, no, di ba? Wala pa wala gid kailaing mapasanginlan mo ikag false Christianity. Dili mo kana bitaw mapasanginlan ang mga Muslim. Wa na sila nito ni Ginoong Hesus. Dili mo mapasanginlan ang Buddhism. Kay dili na sila ni Ginoong Hesus. Duhara gid ang ato ang tanawan. Ang false Christianity nga walay laing gidala sa Roman Empire nga mao ang court piece nga giuyunan ni Sir Paul nga mao ika-4 na mananap nga mapintas. Dili na gidala ani. Human pa ni diha na nag-rise ang papasi until such time na hangtod na niabot dinhi. Okay, wala na nako napil sa ako ang presentation. Hangtod niabot sa panahon nga ato bitawng kang Pope Pius nga ano siya ni Napoleon Bonaparte. Mao to siya
na vacuum ang papacy. Mautoy panahon nga na freedom of religion. Imagine na ninyo ha, it implies that there is something wrong with the past. Na naman, unya, wala ba ilain nga nagdominar ang Roman Empire. So, wahita po yun nga naagi pag-control kay akin political. Dinhi na tanan, basahan ninyo. Kay grabe kayo na tanaw si Council of Nisha, kanigit tanan, controlled by papacy ang political. Pwede dahil na church and state, nagpamatuod lang na nga ang Roman Catholic Church gidala sa mananap nga mapintas nga mao ang ika-fourth beast. Ingon pa niya ha, takpan ang mga panahon. O kini, manibaluan sa katapusan. This is now the time na nahibaluan nato o kinsa di ay ang na-control universally. Sa ito nag-iingon, Revelation 17, ang babae nilingkod, bigawan na babae, namatay o mga tao, nagsulong po scarlet and purple. So, since we are running out of time na daghanay pagid kaita, dili pa igog yun. Nga naman, nakita na po si Mr. Paul, diha siya mistake. Nga naman, kung matuod ka nga iglesia sa Diyos, bisag asa ka muliko-liko, madoktrina man ka, matistimony man ni Jesus, mailhanan man ni Jesus, kay ulo-ulo si Jesus. Diba? Ang bana mo ulo sa asawa, maingon nga si Kristo ulo sa iglesia, sanglid siya mong manluluwas sa lawas. So, klaro gid kayo no nga ang mahitabo, mga deception. So, mali siyang mahitabo no nga ang Old Testament, no ni ang daughter of Zion, no ni kami, duha man. So, meaning, ang katupong naa sa Revelation, duha pag kababae kung hindi siya, katong nakakunik ani o kami ni. So, mahitabo mo kani, wala ni nawala sa Jerusalem. Kaya ang Church of God, iila nga katong first nga Nazarene. So nahitabo nga na-convert si Apostol Paul sa iglesia nga naa sa Church of, sa Kuan sa Jerusalem kay mao magyahang gilutos dito siya napagsakop sa Jews who were made an alliance to Romans. Yung duman nato sila nagpatay sa kunang giingon kadtong mga ni alliance mauto gingon na ang Roman Catholic Church is a mixture of paganism and kaning Christianity. Kay gidaladala man nila ang gingharian ay ang ngalan ni Ginoong Hesus. So mo ni atong gingon, diha sa Revelation ha, woman clothed with a sun, katong gingon nato, the moon under her feet, duha ni ka klase nga iglesia, on her head is the crown of 12 stars. So tanawon ninyo, kani, ang Roman nga mao ni kami, wala may, di ba? Usa, mustik magita sa barangay kasulatan. Church of God ang pangalan. Oyon si Mr. Alima. Jerusalem, mao itong tunganan sa tiil. Ni Ginoong Hesus. 7th day. Bisan pag-ahang ka magdibati ni Sir Paul. Why na-change kita ng 7th day? Okay, incorporation, organization man. So, wala yun. Wala'y pagkabalhin. So, kani siya nga woman, wala na siya na Paul, wala siya na himong Roman Empire, wala na convert. So, mani siya no, the fact that the second woman drank with the blood, meaning to say, duha ka woman, naglugtos no, ang woman na isa, meaning iglesia, nga nakisakay sa universal kingdom, maunay naglutos. Powerful silang ano man, gidala sila sa politician. Shows clearly that the two churches were different. We are existing together. Itabunan nilang kabaturan. Ipakailang sa tibok ng kanausuran. Universal deception. So, na ito, bungapan niya siya. 1 minute. Okay? Adorned with gold and precious stones. Tanawan ninyo ang Vatican sa Roma. Precious stones. Dato. Ang inyong church. Pero gingon, walay dato nga makasulod sa ginharian sa Diyos. Gingon din eh, one possessed with 12 stars kami na, the other wearing inscription, mystery, Babylonian the Great, the mother of harlots. Gingon mo, ang Babylonia, mao ang Iraq, wala ba yay 7 hills ang Iraq? Naara na sa Roma. And therefore, ang Roma ang ipasabot nga mao ang mother of harlot. One was drunk the blood of the saints. Meaning to say, ang ingon ni Mr. Alima kagaya na Roman Empire daw mag-persecute. Pero sa barana ang sulatan na another Roman, another church 10 seconds. na nagput sa mga blood, sa mga martyr of Jesus Christ. Ang isa, mao'y naglutos, driven by, mao'y Time is over. nag-persecute. 1,260 dugay kayo na. Thank you.
So atong pagpakan si Miss GDP Papeliero sa iyang summary. So iyang ipadaya ang mahitungod sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified. So karon 10 minutos na summary gikan sa Roman Catholic Church pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alim. Daghang salamat, Mr. Moderator. O daghang salamat, Madam GDB. Na nahuman ra gyud ang imong napakyas sa pagpamatuod. Niya naman ko sa summary period. Kung ini yung tanawang si Madam Genevieve, niyan siya aron kuno pamatud-an ang proposisyon. Pamatud-an ko si Madam Genevieve nga ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified with decision number 00010153 mao ni ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Nakadungog ba mo nga naa siya ipamatuod o gamit? Saan man na, Madam? Di man nato malimbungan na yung publiko. Gawa gyud daw kay kapamatuod. So, moingon ako nga si Madam Genevieve napakyas kayon sa iyang tulo ka hugna nga pagpabarog dinhi. Ang iyang mga argumento mura kini og eroplano. Nawa gyud katuod kung asa mo landing. Daw sama kini sa barko, nawa katuod kung asa nga permodunggo. Daw sama sa langgam. Nawa gyud siya katuod kung asa dapit mutugpa. So in short, napakya siya sa iyang pagpamatuod sa iyang proposisyon na ipamatudan. So dinhi ko sa akong pagpamatuod. Ang akong pagpamatuod gipruibahan sa Biblia, gipruibahan og referensya. Nga unsa? Nga si Kristo nagtukod yun og nagkauyon kaming duha nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Sa diyang gitukod sa Jerusalem, mikaylap na tibuok kalibutan. Mao nang nakaabot sa Roma. O sa Roma, mukaylap kini sa tibuok nga kalibutan. Ang Katoliko, Madam Genevieve, ang sakto na nakaalain sa history and roadmap of the church. Kaya gikan may Jerusalem, niadto may sa Roma, o sa Roma, mikaylap sa tibuok nga kalibutan. O dili na imaginary conclusion. Ang iya manggon mga pagpadayag, fallacious. Gitawag ka na sa mga logician nga fallacy o imaginary conclusion. Di ba si Christian? Kami daw na. Nag-imagine siya. Nawa siya i-present na kalikunan to substantiate na kana sila, mao sila sumala sa ilang claim. Kitang Katoliko lahi man. From Jerusalem to Rome to the whole world, naaman ta ebidensya, historical. Naami simbahan sa Jerusalem, naami simbahan sa Roma. Ug matod sa history, ang headquarter sa tinukod ni Kristo sa Roma i-establish. Ug until now, makita ang ebidensya na existed yun kanang simbahan nga naa karon sa Roma. Karon ibutang na ako na sa imo, nikliman ka nga kami Jerusalem Church of God me. Pero kung imo day i-trace back, ikan day sa Amerika, gikomisyon lang sa mga Amerikano. Actually, madam, huwag yun may tugan ng kamatuoran. Nang nagtukod ni anang Church of God 70 mao si Gilbert Cranmer.
1931, ang Seventh-day Church of God sumala sa libro imong gibasa ug imo nang giafirma nga si Andrew Dagger nakadaog sa botasyon nga siya ang ipada sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa, gikan sa Amerika, niadto sa Jerusalem 1931 pa. Ug wa gyud nimo itugan kinsa inyong connection sa Jerusalem sa first century na nakaabot og pagadian. Niabot ni kag Babylonia, niabot na kag Iraq ang pagadian imong gikalimtan. Mao nang imong subject matter according sa debate kakining narehistro sa pagadian, mao nang imong proposisyon niabot hino kag Iraq, Babylonia. Asa naman ka nagsurusuro in taon na ng imong argumento? Mao na nga I'm sorry na wa gyud ka kapabaro o napakyas ka sa imong pagpamatuod. Mao nang next time kung hagit-hagit ka sa mga CFD, pagtuon din taon og tarong alam di ka maulawan kay nakataya ang imong dignity as deputy teacher na sumala pa sa libro sa Biblia ang nagtukod sa Katoliko mo si Kristo. Wa man niya mabungkag. Nagtutlo ba siya na naay nagtukod sa Katoliko kani si Kristo? Wala. Iya ginong giingon na nadungog bitaw nako Brad Paul nga ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Salamat sister ha. Naninog gid ka. Di ba naingon siya? Nadungog ba nimo sumala sa libro sa Biblia na diha ka na bilong na institusyon nga nagtukod sa Katoliko si Kristo. Nadungog nako Brad Paul. Kinsa may nadungog nimo nga nagtukod sa Katoliko? Si Kristo. Palakpakan nato si Madam. Na nadungog yun niya ang kamatuoran. Mo nang hinaot na kung kita makadungog sa tingog sa kamatuoran, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing sumala sa Hebro kapitulo 4 bersikulo 7 ug 9 na kung atong patig-ahon ang atong kasing-kasing luyo sa nagbungtaog nga kamatuoran, ikaw na Madam ang manubag sa Dios. Kinsa ang Dios sa kamatuoran ug dili mo dawaton ang kamatuoran na atong gipresenta dinhi niining mong public debate. Mao nang mopauli ka karon hinaot konsensyahon ka kung tulisukon ka sa imong tanlang nga di gyud nato pwede nga ibalibaran ang kamatuoran nga atong gipadayag dinhi nga wa gyud nimo mabungkag bisan gamay. Mao nang wa gyud ko maglisod Madam sa akong presentasyon kay wa gyud gamay nga tatsa, wa gyud ka gamay bisan akong hinapay, wa gyud mabungkag sa mga falasyos nimo nga argumento. O hinaot o sa kini kalison labi na sa mga non-Catholics, higugma namo kamo luyo sa inyong pagpangatake o panghagit kanamo. Kaming mga CFD dili namo kinaiya na manghagit apan kami nga hagit. Balikon ko, dili namo kinaiya na hagiton ang uban apan nahagit kami. Ang amo rang role dipinsahan namo ang simbahan. Nang niya ako karon kahapon aron dipinsahan ang nagpuntaog nga kamatuoran nga wala gyud bisan gamay na tatsa kun sami nagpabiling nagbarok ang atong mga ebidensya nga nadungog ni Madam nga unsa na ang Katoliko tinukod ni Kristo ug napakya siya sa iyang pagpamatuod. Hinaot kitang tanan nga niya dinhi dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Daghanang madili Katoliko nga namalik pasimbahang Katoliko ug usa na ni anak Madam ako. Wala ko mahimugso ko Katoliko. Nahimugso ko sa laing tinuhan. Akong gikontra o giatake ang simbahang Katoliko. Apan wala nako pagahia ang akong kasing-kasing sa dihang nasayod ko sa kamatuoran na kining simbahan na akong gipaningkamutan na akong lumpagon mao man di ay ang simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo. Lain pa si Amek
nailado sa social media ng mga taki sa Katoliko, daghan ng mga vlogs iyang giatak ang simbahang Katoliko. Pero salamat sa Dios, ani ana usab siya uban kanato nagpasakop sa tinukod ni Kristo ug ko'y among pag-ampo madam sama sa pag-ampo ni Jesus 17:21 sa Juan. Father, may be one. Hinaot madam na sa imong panaw sa pagsusi o pagpalaom sa kamatuoran ang binlisyo sa langit mulamdag unta niya ng imong kasing-kasing nga sa ulahi dawaton nimo ang kamatuoran ng simbahang Katoliko na among ginipinsahan maong simbahan nagitukod sa atong Ginoong Kristo ug dili ka ng imong gipasakupan na pundok nga narehistro lang niadtong 1981. Daghang salamat ug dalaygon ang atong Ginoo. Daghang salamat, Brother Paul San Pablo Alima, sa imong makusganon, masinggiton, may sugod nga pagpabarog sa imong proposisyon nga imong gibarugan nga pamatunda nimo ang simbahang Katoliko mao gayon ang tinukod ni Kristo. Daghang salamat usab Ma'am Genevieve Papeliero sa imong pagpabarog, matinud-anon o kinasing-kasing nga pagpadayag mahitungod sa Jerusalem Church of God, Seventh-day sanctified nga mao gayon ang simbahan na tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So anaa na kaninyo ang pagtimbang-timbang, ipasa na ako kini kaninyo ug manghinaot ako nga adunay ato nakutlo nining maong panagtagbo panagtigi sa katarungan sa prinsipyo dili sa kasing-kasing. Tungod kay silang duha magpabilin sila nga magpadayag sumala sa ilang nakatunan sa pagigugma. Bisang nagkumustahin na mo Brother Paul, ako kang nangyoon pagtindog mong duha dito o niya magkumustahin. No personal. So daghang salamat sa duha ka mga magdidibati